Achoy, dihara. Nanapod ta karon sa atuang bisyo. Sa unang tanaw, murag yano ra kaayo ang sisiw, gamay, luya, murag walay laban sa kalibutan. Pero sa likod sa ilang lihok ug lakang, naa diay nay damgo. Bagagduha ka buwan pa lang sila sa kalibutan, pero karon pa lang ginahulma na ang ilang batasan. Sa matagadlaw nga molabay, hinay-hinay silang nagkalig-on sa lawas, huna-huna ug instinct. Sa aning nga yugto sa kinabuhi sa sisiw, importante kaayo ang sakto nga nutrisyon. Balanse sa protina, bitamina ug minerals. Gapalig-on sa immune system, gapatibay sa bukog ug kalamnan. Dili lang basta pagkaon, naay disiplina ug sistema. Ginatudluan sila nga makiguban. Ginatunong sa natural nga adlaw aron ligon ang resistensya. Sa ilang yano nga dagandagan sa range, nagsugod na ang conditioning. Importante usab ang husto nga palibot. Limpyo nga tangkal, igo nga luna, luwas gikan sa maninila og sakit. Kay bisan unsa pa kanindot sa ilang kaliwat, kung pasagdan sa sugod lisod nagbawion. Parihara sa kinabuhi sa tawo, maura gyud. Unsay ginatanom sa pagkabata, maupod ang ani sa umaabot. Mao ng samtang sayo pa, dapat husto na ang direksyon. Ang sisiw dili dayon panabong, pero kada adlaw sa pagatiman ug pagantos, usa ka lakang padulong sa tinuod nga pagkamandirigma. Busa kung nagsugod pa ka sa negosyo, sa kinabuhi o sa imong damgo, ayaw ka luya. Ang sisiw hilom lang sa sinugdan. Pero sa hustong pagatiman, mahimog yun nga kampyon. Dinhi sa Cons J Game Farm nagatuo mi ang matag sisiw naay potensyal. Basta naay kasing-kasing giya ug paningkamot. Daog yun ka. Daghang salamat. Ang iyong lingkod, Cons J Game Farm. Nagbarog